Hi guys, good evening sa inyong tanan. So ngayon nakauli na mi diri sa balay, maupagid mi nakauli unya. Magadto pod mi sa bukid dito ila ni Ate Maya Mia kay adto daw mi manihapon. Naglitson sila dito ni Madam Tutsi. Nya kay nagulan man na kuan mi guys kay nagpalit mi sa kuan TV o grep ni Mother Bungga kayo ang iyang kada ang regalo ni Manang kay mama ug papa. Gipalitan niya si papa ug si mama sa TV kay para pud kuno nga naa daw sila'y lingaw, naay lingaw si papa adto kay aron nga dili na si papa makon kay naguba man to ang ilahang kuan. Naguba man to ang ilahang TV katong gipalit ni Janice, naguba naman niya. Gipalitan sila ni Manang sa TV og rep. Gidungan ra ni Manang ato pagpadala tong pagkuan sa kanaang iyahang ngipon ni Mother. Nya magpangas na mi guys, nagulan ra ba siya? Aw, ligo oy. Daghang kay salamat sa inyong tanan. Tana angkol. Ya, so sa ringkot guys. Ya ma'am. So po nato ning ringkot nga imong gihatag. Salamat ani. Kanang imo kay Ma'am Pinay Beauty kana ah. Kay nag-uwa naman. Salamat Ma'am Pinay Beauty, makalingkot ta. Adto tag bukid nya. Magdala pa gid payong ringkot nya natay payong. For today's ulan-ulan. For today's ulan-ulan. O derang Koreana. Hello guys, what's up? Di ana mi diri guys. Yang gabinaan kay nag-uwa. Sexy ni Lilin. Ano ito, madam? Mahalin pagid ni baka pag-isip niya. Si Lilin, may nungdong ko ka Atimi. Tanaw po man ni Lilin. Marag si Atimi. Oo, marag si Atimi. Ang forma. Yan, buhok. Ang forma na gara magsamag. Saan ako lutuan? Ano ba? Ha? Ano sa Yan na si Ding Vlog diri. Si Utik Channel. Ug si Inday Vlog. Ako din eh. Hi guys. Gwapo lagi kita na. Si Mother Earth. Magkuha halos lang. Unsa may Ano si JJ na tayo lang. Kung wala ng kaldero, pila ni Kwan kasi JJ yung mataw. Okay. anong bukod sa lang? Hello. Ang isa ko nila ning hulin nga galing. Dili ako lang kung magtong ito ah. Hulunggay. Bakit kaya? Ato ka na ko ang kan. Ora. Kamuti. Ala na ko may isa ka nila kamuti daghan na. Ay ano kamuti? May kamuti. Ara ni? Ano man niya? Ay kana na lang tihaw aso na to. Di abi na di. Dami ra di ka to aso isa to gila na to kay. Ano na din? Tungkol dirong hinulman. Tapos nga sa blender ni sa kamutiyo. Gulay na kayo lagi. Bukad nilang kamuti guys. Kay lungagan sa kanon. Init. Init. Naghumon mo gud sa tubig. Kadarag smile ang init. Madarag yung puyot. May butang dito, may butang ba? Ito nila dito. Sarili na po yung mahugas sa kaldero guys.
Naana si Alan. Halin ang bahaw. Pangdala na ni Angging ang mga kanon kay Bambam gid ni karon. Di ana pod si mother nanaog na pod. Ta. Smile de. Yeah. Ay katawa si Alan ma. Balik. Gasa na siya kay para long agar. Dong. Ayun na daw ni man na. Dali oh. Kana. 1,000. Unom. Lah. 700 ang sukli. Nya si Papa guys, magpalit na siya sa cook, maguli na siya dito sa balay kay magpalit sa cook dito ra siya magpalit sa cook. Ha? Naman ang standard to. 600 to dito. 650 mo siguro to. Oo. Dari dun karton batong unan atus. Oh. Yo ban. Dudong. Nama ka tag gisulod ganina. 500 gani. Nakok ba? Aw na, nagpabog naman dito pagkuha nila resente. Pila man kabuk? Uno naman ka. Unong gani. Oh, kwanto? Dupo na Sprite lang. Napaliti din og disposable glass. Disposable glass. Aman Dito, rin. dito ila ima. Ila ildi oh. Pag una mo pagpalit sa disposable, Baso. oh, glass. Kung wala da pa katong mga baso ni Papa Mama dito nga. Katong pa atus ko an. Ito na. Binit. Ito na. Ulagi naghugas na riri kaldero. Na naman. Ha? Na na turi. Nanagita ka? Oh. Dili na magwan? Ayaw na ri kay nana dani gi taksa na man kami nga tagiro. Injekto na dia. Aman lungagon dia ra? Ha? Dili man na nilungag. Ha? Di ka nang kaldero nga dako. Dili na nilungag. Kamunggay na. Na naman. Ha? Tapos na pugas. Aka na ra daw lungagan? Di na mag di. Dili na ni? Ayaw na na. Dili na din na siya guys. Tira-tira. Gamay ra man to. Na may rice cooker na isa ka kaldero daw. Sakto. Sakto na na. Ya, diri sila nag-tent sila diri oh. Higda sila ng higda. Danira sila manghigda ang uban. Naa sila tentanhi. Di ay ilang mga tentanhi gibutang. Kamo ni kanto. Ulo ka kira sa niya? Oo, kamo. Sige, ugi taksi ri. Naaw ni kanto. Wala na galing dito. Kusog kay mo signal ni. Dito ra. Ilak. Si aman Wala to ko si punto. Dito. Dali, long ka ba long? abroad na nis dari Serwin. Dali ba? Ang abot ni yang katar. To dito, oy. Kataringan. Kataraman gamitin, guys. Ay, kapoy ko. As power bank di kuan. Botong sa sawan si Maday.
Kami mag-agi dito ng Trinto. Ampuan na to. Okay. Video, kumpas kay patukag ko. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts with above to receive from thy bounty through Christ, O Lord, Amen. Amen. Oh, ginawa ko tama puso mo nag-birthday karon. Picture. Nya layo pa nang gigikanan na mo giguan sa Litson. Nga Buda. Ani mo silingan ni ani man diri wa na may bitaran ni ata. Ah, wala na. Ah, sige. Bayaran gaw. Kanya na kay Kung dala ko itong kuwan, may galing kinapot sa ubat ng ulo. ah, wala na daw tin. Wala na. Yung Sherwin. Standing position na lang. Standing na lang. Bulo ng bus. Wala na. Masakyan na daw. Spin na. Ay, mulukat na siya. Puhon ba? Ini magtatangkakot. Kira ka? Ha? Wala ko na kuha ng sound, camera sound. Naka-copyright? Ah, okay ra. Wala ba yan nila? Jay! Alik na ni Bigya, wala na yung Adi, di alik na ni. Di tanaw na po ni. Tam. Napakalit ko sa mga. Napakalit ko sa mga. Napakalit ko sa mga. Timbahan lagi? Dili. Ispilan. Sila guys, ang sila guys. Silula. Silula guys. Silula. Aman ka princess. Smile. Uy, wala tawa niya. Uy. Maya. Agoy kinigid si. Amay niyo. Bahala sa na din kaon kay videos ako. Kung pangalawa nakatulong ang Litson. Nakalimot ka? Ay, pwede ka dabis. Impas ng buto di. Kaon ta guys. Ginoo kong bata di president. Matang kamalisod. Kaon ta guys, kaon. Lumot man diri. Guys, what's up mga ka? Ngapon guys. Luto ay parera? Panhapon, madam. Guwapa na ba ka? Kaya may bawaan. Panhapon, guys. Mga unta. Thank you sa blessing. Ngapon guys. Panhapon. Ngapon. Unsa may si Angging agtalikdan man si Jongjong. Agoy di ay galing na nabantay ba? Ngit-ngit magudte. Wa na nabantay ba? Wa nabantay. Pada tudugan. Hello to kaldero. Hello to repulino. Gamit yung niluto pero di niya kutsara. Gamit kayo ang dinuguan ang sa bani dinuguan. Ang sapay na da.
Kami kayo sa kanila, hindi luto lang eh. Abay. Ha? Ako abay. Ay, nampay na. Yung babae. Yung babaeng sexy. Boy. Ito, tingin ka umang kamungga. Kamunggal. Kamungga ba? Bunga sa kamunggal ba? Nakaumbo lang na. Katakat ng datong marag kuan karabansos. Murag lapuan ka. Itong marag bunga sa karabansos lagi. Gipanitan to da. Ako man gilasahan. Nilipin mo ito. Ang yung kuntan. Napait-pait sa karto. Lami kay sila blantaw nga nagkauno. Lapuan naman to dili. Butangan sa una sa ginamos. Amo ito nagpapait ginamos mo sinita. Sumbang. Unsa nang tumba ni mong baga? Tinikling ko nga. Ngayon, damanday mo pahilumon di ay. Di ba, Brad? Okay. Ayun damanday pahilumon. Kaon nga pahilom. Di ka masudan ito. Kaon yun yan ni Koreana guys. Baka tawa na iya. Puro gindetson. Walay kanon. Gindetson. Hindi pa lang nila. Gidaghan ako nakuha guys. Kaya akong dalhon dito ni Saysay. Ay, nandag ko kay sa kahiya. Wala. Kahiya. Gumigamayon. Kungan. Diyan na may sa balay guys. Unya. Ang sobrang alitson. Gipanghatag ni Madam Tutsi. Gipabahin-bahin. Mo ni among mga dala. Kaya gipangbahin-bahin man lagi. So di adanhi atong kuanan kana okay kan. Pukawa ko. Landan. Midnight snack niya. Midnight snack. Dali call. Landan. Dia kang maninay. Amo ni trapo ini. Sini na. Kana ina trapo. Kani kan ang ginggi. Ang usa dito. Na ko ang dugay kay Sige. na kay nagbuhat ako nga trabaho dito. Ako gilita ka. Ha? Lato niya ba? Wala. Pa. Ay, na tubig bugnaw eh. Wala. Pag-inom lang sa cook. Ha? Cook. Hindi na ko sa dito. Nakailan mo sa dito? Wala. May kanin. Kuan. Abli sa today. May kong gamay to. Tapi. Pukawa mo ate ko. Tinapa deh ha. Ako yung nanin, bitaw mabasulit, sasalin. Hara. Mag-please. Ihuwat sa nasa plato mo. Nasa mga bata. Say.
Kamu tubig tutuyan. Ikaw di ka na Kaon sila guys sa lechon. Ya na ay pinaka. Kana mo nang kang Koreana wa huruta say nagbutang dana sa iya tanan. Kay oh. Lopi gan ni maninay ni Koreana bag mindset. Di kagani na nagigip hatag na ko dito sa ako ni kuan. Oh, gituyo na ni Koreana nga nagkuha sa sudan gidaghan pag-ayo. Kay Malang mga kalulid ko Ako gani na ay para magugma. naigunod nga dako. Gihatag na ko na itong ako ni kuan. Ni sa ba? Lago kay si mami mo naman uban ako pagkuan. taon-taon naman sa napa naluto biya. Dek. Daghan kayong salamat Madam Totsi sa imuhang di pa kuan sa mo kaon pud sila Salamat, madam. Kakaon pud sila diri wa man sila nangaon sa lechon siguro di ba? Wala. Ginamos na nilang kaon. Wala sa madam sila Nagpalitson ra si Madam Totsi kay gipakaon niya sa mo Bukas kamunggay. Oo. Wala may kamu guys sa ilas ningali. Pakaon na to si Saysay guys. Kaon. So dahil lechon kagabi guys, kang Angging man ni kasi Angging nauna na pag-uli ato ning ihatag ni Angging. Maransi man lagi to. Sabor. Ay buing. Ha? Okay. Hi guys! Good morning sa inyong tanan. So, ngayon, ato ning ikuan ang atong napalit kagahapon sa Gaisano. Ug daghan jud kayong salamat Ate Giselo sa imuhang gipapalit kagahapon namo dito. Nagpapalit sa Ate Giselo og plasma. Thank you kayo ani Ate Giselo sa imuhang mga blessings. Di apa kuha ni siya kabuok nga plasma na pulo kabuok. Di apod tayo ka na ang kuan tungtungan sa kanang atong rice cooker o ibutang na to diya sa lamisa. Salamat kayo ani Ate Giselo sa imuhang palit. Thank you kayo sa imuhang mga blessings. Ciao niya? So, oras klase din. Cute ba sa kira ni sa yang luhugan? Di magsigo. Nya karon guys, magkwanta sa pamahaw. Kay, nag-edit ko pag-una kay, o mo ko'y upload kagahapon akong upload gahapon isara. Nya, mapo ko naka-live. Magkwenta sa pamahapon pamahaw guys. Grabe ang kwan kagahapon guys kay si Madam Totsi nagpalitson siya unya. Wala pa sila nangaon kay kamera di ay ang gipakaon sa litson. Daghan jud kayong salamat Madam Totsi o sa imong pagbisita diri sa amo ang lugar. O daghan kayong salamat dayon nabusog jud mi tanan kagahapon pati yung mga among mga kuan dito mga silingan ni Ate Maya kay ang ipanghaturan ni Ate Maya sa litson kay wa man na hurot lagi na yung si Madam Totsi nga ipabahin-bahin na mao to gibahin-bahin ni Ate Maya unya mo ni atong ning initon kay para makapamahaw ta og daghan jud kayong salamat Madam Totsi og Sir Joel sa inyong mga blessings nga kuan diri sa amoa. Grabe nga nagkuan sila diri nagpalitson unya okay sila nangaon kami ray nangaon sa litson nya daw manguan to sila adto to sila og Duka madto sila sa Duka Beach nya manguan po din ta guys kay kani ang ugma ang bunyag ni Richmond na manang manghikay-hikay ta mamalitaon niya sa atong agpamaliton panggamiton
para sa atong lutuon para uma sa bunyag ni Richmond. Ug daghang kaayong salamat sa inyong tanan. Koreana, panghugas na sa plato, Koreana. Mamahaw ta guys. Pagpanalangin na Vincent. This as the Lord and this thy gift which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord and Mamahaw. Ang galing ni gawat niya. Si Raymond, to anang eskwela. Mayang klase. Nasa Reritos Bukid, Midway. May taang joker. Ang taang guys. Madam Tutsi, daghang kayong salamat. Hamon sudan Ditson pa. Pwede din ko magkaunta. Isang kaunta ko pang gawin. Mama, gingwan. Pwede din ko pang gawin. Pwede. Ano ka timbang? Ha? Ano ka timbang? Ay, dito uban. Ang uban. Ay, para ba na? Ay! Ay, ano na? Magkita dito na. Ang singgit, dito na din ako. Ang singgit, Ano ganyan? ano? Kakatumo ako. Ano naman yung kahit na kumagay? Pwede ito. Buko ka na ako madak ha? Kaya na yan ang ihang. Bus yung anak. Ang gano'n pa sa inyo ako. Naku, umukan ko na sa una sa isang pinag-bagay. Ay, ginahin mo, ipansiran yung blower ah. Wala na ako kumuwi. Basta kasi yung susuba. Wala pa lang ko sa ka. Kung bagay ka lang ako. Ano ba naman ito ah? Ay, ano yun? Wala ma... Wala... Ano siya na? Dorabak. Dito sa nana. Tapos ay mama. At dito rin sa iba. Ibalin ka to is na naman daw siya. Dito mag-ay ko. Ako dito sa ito. Ito, dua nga. May nanay doon. Ate, ito yung masimina bantay. Ano ito eh? Magkabay yun siya. Wala si Susan. Dagang pisin. Sige ka. Hindi ka balutuan. Pili. Guys, wala pa yung mga nanay. Wala ka patutuya. Wala na ka mong iring guys. Nga. Para siya sa tutoy yung nanay. Cute, murag Koreana. Mga to na ni sila guys. Sa kuan, Medina. Mga na sila ni Madam. Nahuman na sila kaligo. Dinhi sila naligo. Yeah. Nahuman naman sila og kaligo. Mga na sila sa duka. Ito sila sa duka. Yeah, hapiton nila to si Inday. Pila day ka buko. Oh. Nya tuon pa ni ate si Maring Inday. Kay kuyog sila dito. Tuan na sila ni Ate Maya Mia ug ni Madam Tutsi, yang mga kauban dito sila sa Duka Beach.
kay kanaang napod sila atuan dito na dito sila mag-overnight niya. Balik sila diri ugma. Magkuan sila sa bunyag ni Richmond niya. Naay gihatag si Madam Tutsi sa ako para pang soft drinks. Nakaisobra naman po kay ni siya para pang soft drinks. Ipalit na ko sa kanaang humbaon para makahumba ko ugma. Ug daghang kayong salamat Madam Tutsi sa blessings nga imong gihatag sa ako. Salamat kaayo og kanaang labi na gyud kagahapon sa imong pa-treat sa amo. Daghang kayong salamat Madam Tutsi sa blessings nga imong gihatag. O akong pahin sa Ginoo nga hatagan ka kanunay sa kabaskog sa lawas uban sa imong pamilya og daghan pang blessings nga moabot sa imo. Daghan gyud kayong salamat madam sa imong gihatag sa ako. O kani ako ning ipalit sa soft drinks unya dayon kuan dayon kani ang ipalit nako sa humbaon. Thank you kayo Madam Tutsi og sa tanan-tanan nga nag-share ng blessings sa mo. Daghan kayong salamat gyud sa inyong tanan og sa mga silent viewers, solid supporters, daghang kayong salamat sa mga nag-share ng blessings o sa mga baguhang subscribers o sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye!